Kabantay ka na sa luyutan. Ito, nakapurong biya. Delikado na. Dagan tan. Ingon, di ka to, di na lang tablakaw. Tan. Tara. Muy kwarta tan. Sandali lang, good. Gutom na kayo to. Mag-agwanta tatan kay wate kwarta dala. Sinsilyo ra ni nasa kong bulsa. To, sure taning gibuhat na to to. Sure ko tan. Kay wala na si nanay. Wala tay laing kauban. Palayo ta dito tan. Ang tamatuan nito nga wala tay laing katulugan. Wa ko kabalutan kung asa ta paingon ani karon. Sakay tani tan. Manghits ta. Saan man to? Paluy-luoy. Wala man lagi ito pasakya to. Kung saan papasakay niya sa tuwang, huwag man niyo para ha. Alangan, ingon man ka nga paluoy-luoy ra. Huwag man ka na ingon nga parahon. O yung ko'y ayo ba? Tara, matas ta. Huwag man na ito eh. Punta nang good. Punta si Zilio dala good. Supan tanitan. Hindi na to. Kuha, ko to ba kay gutom na yung kayo? Kunitin bag na ko, masaka ko. Diri, kayo sumaligsan na dra ah. Waray ka buok, kasi kisupan ta. Ito. Boy. Sige lang tan. Kaya makakita ko trabaho, makakaon na matagtarong. Tan, kabantay ka na sa luyutan? Ano naman ito? Hindi na kasi sunod-sunod sa tuwa ba? Ito, nakapurong biya. Delikado na. Tara tan, ako ito tan. Dagan tan! Relax lang tan. Dito. Tuh, ingon di ka to na di na lang tablakaw. Dagan na kayo adik ron. Ko'y bahala ni tan. Nipis ka lawas. Tuh, ay lagsukol-sukol basing na napusin. Dito. Ito, paon man ta. Ayaw, kul. Wala biya masalahan mo, kul. Ayaw, kul. Go! Kau? Daan play ko, ikaw lagi na. Ganina siguro kasi ba? Ay, kailan mo to? Ikaagaw na ko natan. Di mo nang uyuan. Kusugay yung managan gawin. Kaapoy ka magkukuron ba? Abi mo na magtulisan ka. Angayan mo ka. Samot na mapurong ba? Pagklaon mo na siya to. Di mo na pagtulisan. Asa mo ngagtugaw? Panarbaho mi gaw. Nibiya na mo si nanay sa mua. Nagpa-Japan na. Unya asa mo pa dong? Mangita sa mikas tambayan gaw. Samtang wala pa ko kitag trabaho. May problema na gaw. Nakoy balay. Sure ka gaw? Balay zero. Yutan. Di ba nita papuyo na na. Palingkig yung matulog. Tara sabay sa ako. Ako'y bahala ninyo. Taratan. Dalam gaw. Dali mo sa balay gaw. Balay na gaw.
Ikaw magkaon. Ya, tapi tubig daw. Ikaw rin sa ligaw? Ay, ako na gaw. Mahal siya? Ano dito ikaw? May bong magatan? Kaya ko naman siya. Gaw, siya ko ba? Pwede yung bagtan. Nani, subukan na gaw? Ay, nagaw, tamaki lang. Tumakan? Tumakan yun na gaw. Siya sa gaw. Kul kau di mana? Pakaon? Bisa. Ayaw, kapoy gani panarbaho. Tabunan lagi ni Paul. Kapoy gani panarbaho no. Gaw. Boboy tarong ha? Sa mesti itu pagkaulo man. Yung kapoy panarbaho. Katay, may tubig. Gaw, may tubig, gaw! Patay. Nakalimot ko. Guba kayo ng gripo. To, gubat na ng gripo. Ayaw kong tubig, gaw, eh! Kuy tubig dito mo gaw. Kau may balay dari Kul. Ay, di baso dara. To, tubig kau. Mami. Tan, alis sa kulangan. Ato ito. Oh, Kano ito, gaw? Kalasa ko tubig na tuhanan eh. Gaw. Asan baso? Ang baso, gaw? Na dito. Huwag gaw! Gamitin mo dali ah! Dara, gaw. Gaw. Inumin, ikaw mi. Ali! Ano ba mo? Muna to. buatan itu. Ikaw na, gaw. Hindi na igugaw, busugin ko gaw. Dami, no? Ano mo naglami ka gaw? Kami lang. Ambil kuat tu. Sirok ng tao. Gaw. Sino ba ang marunggaw? Ay, may sibutan na ka gaw. Ang importante, safety mo dali ah. Gaw, sabihin mo, racket mo, be. Sensor kayo ka ba? Sure gaw! Sunod, tuduan na ka. Unsay klase ng mga trabaho Kul? Murang ko kawatan gud. Uy, Banadatan. ay, sandir na gaw. Ingaan na, yung trabaho na ko. Utsa, gaw. Kuwatan ka. Ano dyan mga bata? Bata ka na istorya ba? Oh, abi na kong maog yun. Noon, ngayon magog ka. Tisa, gaw. Tisa, gaw. Himala po kayo, gaw. Wala kay kaubang babae dili pero na kay bag nga pambabae. Ay to, sure ko to bayot na. Ikras gaw. Paragalo na sa iya boy. Oyab ka nang nangana. Kasi, gaw. Wala ka sa ko. Haka man to, gaw. Mujuti po ko sa terminal gaw. Alas 5 naman gud. Sige, gaw. Sige, gaw. Tu, udah di kuat tu ba? Kawatan gitu kay aman charger oh, penting dagana. Asam kagityan, anak. Cepat lima auto, dagan pa ka dito. Basig mga guba po na tan. Dili to. Kato yung gagaw, delikado kay to. Amang uban, anak. Abani ko to. Ayay ka.